Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalago espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Titus 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Matthew 19:29, and everyone that hath forsaken houses, or brethren, or sisters, or father, or mother, or wife, or children, or lands, for my name's sake, shall receive 100-fold, and shall inherit everlasting life. Titus 3:5, not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us by the washing of regeneration and renewing of the Holy Spirit. Sa dili pa kita magkapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ni adlaw, sa masnandan gikinahanglan atong susi sa atong tagsa kakalangkon. Ana pa kitay mga sala nga nagahipi diha kay kini kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios kamahan, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Apan alang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton, your free will, sa paghimog desisyon, sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Acts 16:31 nagkakanayon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom magampo ta, agig pangandam sa atong tagsa kakalag. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo, nining lain usab nga higayon, nga imong padangat ka na mo, O Diyos, sa mayong panglawas o kalanti pa sa mong pangunahuna, kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili gani kami takos nga mabuhi pa. O ang takos na mo mao ang linaw sa kalayo, apan dili kami muadto, dili kami ibanlo dito kay imong saad nga human mo dawatang imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo, kami mahilikay na yan ang mga butang nga kami mahimo ng mga anak nimo. Salamat niining grasya. Bali kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagis pagahom kanamo sa Espiritu Santo, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome once again sa atong pagtuon sa pagpadayon ning atong tun-anan, City of Heaven. Okay, ang langit nun nga syudad. Padayon ta sa atong biyaan kagahapon. Una sa tanan, usas mga komentaryo diya sa Biblia, gihulagway kini og balaan nga syudad, og ingon niini ang ilang paghulagway. Usa ka balaan nga syudad, mao kini siya nga diin walay bakak ang malitok sud sa 100 milyon ka mga katuigan. Way daw tang pulong ang malitok,
Way malipat-lipaton nga mga pagpatigayon ang himuon. Way mga mahugaw nga mga hulagway ang makita. Way korupsyon sa kinabuhi ang mahitabo. Balaan lang yun kini. Tungod kay ang tanan nga niini mga balaan man. Dili ka makasuod nining mao nga balaang syudad, gawas ko na tao ka pag-usap. Og ana ka na sa langit. So, ang langit mao ang dapit sa maong balaan nga syudad. Okay? Now, di lang kay balaan kining syudara, kundi ang Biblia nag-ingon, ug dapit kini diin ang mga pultahan ug ganghaan niini hinimo og perlas. Now, wa ba nato kini himo-himoa, wa nato kini gama-gama, ha? Dili kini fiction, dili sinugilanon o tinumo-tumo. Gikan gyud ning tanan sa Biblia. Okay? Now, panidi ragod kining bersikulo 12, bersikulo 17 ug mga bersikulo 18 ug 21 diha sa Pinadayag kapitulo 21. Sa in English, ato ragong basahon sa ingon ini. Also she had a great and high wall with 12 gates and 12 angels at the gates, and names written on them, which are the names of the 12 tribes of the children of Israel. Now, atong basahon karon sa Binisaya ang sumpay niini. Unya, iyang gisukod ang paril niini, usa ka gatos o kapatag, upat ka sukod sa 18 pulgadas suma sa sukod sa usa ka tawo, nga mao ang usa ka manulunda. Ang paril nga gitukod hinimog bato haspe, jasper, samtang ang syudad lunsayng bulawan, tinaw daw bildo. O ang napulog duha ka ganghaan, mao ang napulog duha ka perlas. Ang matag ganghaan niini mao ang usa ka perlas. Karon, natingali uban kaninyo ang gahuna-huna nga mangutanan nako og wek. Mura man naglitob o talaba, oyster ba? Okay. Pangutanon ta po ka og usab. Ug unsa limitado ra ba gyud ang Dios nga motukod lang siya hinimo og oyster o litob? Wa ako magtuo ana. Nan, og buot gyud kang muhimo og oyster, nga ingon niya na kadaka, mahimo gud niya. Musta? Apon wa siya gisulti kung nga nung naingon ka na niya na. Nag-ingon lang kini siya og it is there. Naana ka na diha. Kung tutukan ta ang napulog duha ka mga gangaan nga hinimog perlas, atong makita ang mga ngan sa 12 ka tribo sa Israel nga gikudlit diha sa 12 ka gangaan nga tinuod yung bahin kini si Esparel nga naglibot sa syudad. O kini nakita ni Apostol Juan. Kining tibuok nga paril sama sa kidlap-kidlap o nagkila-kila nga pulsiras nga diamante. Siya miingon og ang pagkatukod sa paril hinimog haspe, jasper. Ug ang syudad ginamag puro. Way sambog nga bulawan, parehong tin-aw nga samin. Ug busa, kung imong tan-awon kinigikas layo, magkintab-kintab, magkidlap-kidlap lang kini siya. O musanag kini, samtang magtuyok-tuyok, ug ang tanan nga naggamit nga himaya sa syudad would be so overwhelming nga halos di ka na makaginawa sa imong pagkangangha o pagka-overwhelm niya na. So, balaan kining syudad nga may mga ganghaang perlas. Okay? Now, ugo niya, ang sunod niini, ang Biblia nagasulti,
nga mga tukuranan, foundations sa maong syudad, hinimog mahalon nga mga bato. Pinadayag 21:19 ngadto 20. Ang pinadayag 21:19 ngadto 20 nagkanayon sa in English og the foundations of the wall of the city were adorned with all kinds of precious stones. The first foundation was jasper, the second sapphire, mutyang sapiro kini, chalcedony, esmeralda, sardonyx, sardius, chrysolite, beryl, topaz, topazio mutya, chrysoprase, jacinth, and amethyst. Now, kining tanan nga gingan lang ta dinhi, mga termino lang kini nga mga Grigo nga gipanghuman pag-usab ngadto sa pinulungang Ingles nga naghulagway sa tanan nga mga kolor ug sa tanan nga bulok o kolor sa bangaw, rainbow ba, nga atong nasayran karon. Ug ang Biblia nagkanayon nga kining naasoy dakong syudad nga may gilapdon nga 4 square o pat nga kwadrado nga malaog gikas kalangitan pagatukuron. Imong makitaan kini nga usa ka 12-layer foundation, 12 ka patong usapaw, ug matag usas mga sapaw nagkalahi kini siya nga manindot nga bato sama sa esmeralda, diamante, ug ang tanan nga matahom nga mga bato nga naa sa tibuok universo. Ang matang usas mga tukuranan, foundations, magkakalahi kini. So, kung makakita ka sa tukuranan sa maong syudad, makurat o mahingang hagyo ka, umikas pagkatahom sa tanan nga mahalon nga mga bato, gemstone foundations, ilawom ni higante nga syudad sa Ginoo. Una-una alang yun na, di yun tiyaw ka na, dili tiyaw, di ba? Ang labing dako ang kaligunan sa maong edifisyo, mao ang iyang katukuran, foundation. Ug ang bag-ong Jerusalem, di lang kay usa kini ka katukuran, kundi 12. Inay nga 12 ka nagtinagsa nga katukuran nga gibuwag sa matag usa kanila, nagkauyon kini sila sa usag-usa. Ug imo kini silang makita nga nanaghiusa sa gidagmay nga bawd-bawd sa bulawan ug mahalon nga mga bato. You see them all together, in little ripples of gold and precious stones. Ug niya nagasulti ang Biblia. Ug dili lamang kay balaan kini nga syudad nga may perlas nga mga gangaan ug may katukuran sa mga mahalong mga bato, kundi dapit kini nga diin ang mga kadalanan niini puro bulawan, pure gold. Tanawa ka ng versikulo 18. O usab diha sa versikulo 21 sa kapitulo 21. Ang katukuran sa iyang paril, hinimog, gitawag o haspe, jasper, ug ang syudad binuhat og puro bulawan, sama og tin-aw nga salamin. Tutuki ang versikulo 21. Ang 12 ka mga gangaan, 12 ka mga perlas, ang matag usa ka gangaan hinimog usa ka perlas. Ug ang kadalanan sa syudad puro bulawan, it was pure gold. Pareho ka sihag o katin-aw nga salamin, transparent glass. Karon, kung tanawon gud nimo ang usa ka puro bulawan, nahibaw ka nga ang puro bulawan dili sihag o tin-aw, kundi gitawag ka na og lagumon. May pagkalagom ba o dagtum, sa in English opaque or opaque. Okay? Dili ta makakitag tulid o diretso sa puro bulawan. We cannot see through pure gold. Apan gihulagway ni Juan ang kadalanan sa langit nga sihag nga salamin,
transparent glass. Dinto sa langit, labihan kini siya sa pagkapuro nga ang mga tao mo sudong lang niini o ngadtos klaro niyang kiniladman sa diyang muagi sila niini. Hinoon, hashasan man kini siya ingon nga samin as a mirror. Ug busa, dili kini siya kaayo siya kundi lapsag kahayag o sa in English translucent. Ug unya ana karon ang karnero o kordero nga mao ang kadan-ag o kahayag. Diha sa pinadayag 21 versikulo 11 ug 23. Kini nagaingon og nga mahimaya sa Dios nga ang kasanag sama sa bato nga haspe tin-aw daw kristal. Ug ang syudad wala na makinahanglag adlaw o bulan sa pagdan-ag niini. Kay ang himaya sa Dios mao man ang kahayag niini. ug ang suga o kadan-ag niini mao man ang nati nga karnero. Dinto sa bag-ong Jerusalem, wa na dito'y poste sa suga, wa na mga parol, wa na dito'y mga lamparahan o kingki o lamparilla. Wala. Ana na kinikahayag, ana na ni kadan-ag sa tibuok nga syudad nga nagagikan sa trono sa Dios nga diin atuan nagalingkod ang kordero nga mao si Ginoong Hesukristo. Matud pa sa Biblia nga diha niya ng syudara siya mao ang kahayag kalamdag. Wa na'y kinahanglag bisan unsang lain pang kahayag sanglit ang sila o bidlisew sa kadan-ag ni Ginoong Hesukristo sa iyang kahimayaan musidlak man sa tibuok nga syudad sa tuman nga kahayag o kasanag. Diyaw mo'y unsa ka ng talanahuna. Balikon ko sa pagingon nga di gyud tiaw ang imong makita ang syudad samtang nagakaduol ka niini. Una-una alang ang imong masud-o nga syudad gikas sa layo. Ang bulawan sa gawas niya, ang mga mahalong bato diha sa mga gitukuran niya. Ug niya nang matahom nga masinati mo kadan-ag nga magagikan sa gawas sa syudad, gikan gyud sa trono sa Dios. Mao kini ang bag-ong Jerusalem nga gihulagway diha sa balaang kasulatan. Katumanan kini, it's a fulfillment sa propesya o panagna ni Isaias diha sa kapitulo 60 versikulo 19 nga nagaingon nining mosunod. Excuse me. Ang adlaw dili na mao ang imong kahayag panahon sa adlaw. O ingon nga kahayag mo dan-ag ang bulan kanimo sa gabi. Apan ang Ginoo mao ang imong kahayag nga walay katapusan. O ang imong Dios mao ang imong himaya. Karon, kung musulti ang Biblia nga mosidlak kining syudara ug kadan-ag, dili kini gumikan sa bisag unsang butang masunog, any combustible material. Dili kini gikan sa bisag unsang manginahanglag sugnod. Gikan kini sa kordero mismo, kinsa mao ang kahayag o kadan-ag sa kalibutan. Ug diha niya ng higayuna, siya na ang kadan-ag, kahayag, suga, iwag sa gisgutan ta nga syudad. Bantog ra nga si Pablo mi hulagway sa atong palaabuton our future nga ingon niini. Diha sa 1 Korinto 2:9 ang pulong sa Dios nagakanayon niini. Apan ingon sa nasulat, unsay wala makita sa mata o madungog sa dalunggan o wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mao'y gitagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Naibaw ka, usahay maghisgot ng tabahin og langit, di ba? Gani, na panahon nga
Doon na tayo mga katawanan nga istorya, bahig langit. Apan ayaw gyud kalimot nining usa ka kamatuoran, bahig langit. Umaw kini. Ang langit, excuse me, ang langit usa ka kinanindutan ug labing mabulukon nga lugar nga gibuhat sa labihan kalabaw nga magbubuhat. The greatest creator. Ang magbubuhat sa tanang kabuhatan. Creator of all creation. Ang magbubuhat sa creativity. Iyang gitipigan o gitapok ang labing nindot nga kabuhatan hangtod sa katapusan. He saved His best work until the last. Iyang kitang gibuhatan og dapit nga labihan sa pagkanindot. So phenomenal nga di na ganit ang muhisgot may tungod niya na. Wa na gyud tayo ikadugang og sulti bahin ini. Busa. Mutungha na pod kining pangutana og unsa man gyud ang gway og langit. Well, usa kini kabalaan nga syudad nga may mga ganghaan nga perlas ug may katukuran sa mga mahalong nga bato ug ang mga kadalanan niya puro bulawan, streets of gold ug ana ang kordero nga mao ang kahayag. Unya, himatik di ini. Ana ay kahoy sa kinabuhi. There is a tree of life. Oh, ana ay kahoy sa kinabuhi niining maong syudad. Ang pinadayag 22, versikulo 2 sa King James Version, nagkanayon niining sunod. Latas sa taliwa sa kadalanan sa syudad, sa matag daplin usab sa suba, diha ang kahoy sa kinabuhi nga may napulo og duha ka matang sa mga bunga. Namunga kini matag bulan ug ang mga dahon sa kahoy tambal alang sa kanasuran. Now, tugot tiragugos pagtukbil kadali bahin ini. Ang Biblia nagasulti nga diha sa siyudad sa Jerusalem na diay suba nga budagayday sa Jerusalem. O mudagayday o mudahili gikan sa trono nga gilingkuran sa kordero. Ug ang matag kilid nining maong suba gipang tanom diha nini dili lang ang kahoy kundi ang mga kahoy sa kinabuhi. Ang usa ka kahoy diha usa kini ka pulong nga gigamit alang sa gidaghanon sa mga kahoy. Kasabot ka? Kaya bigod nimo, dunay 12 ka mga kahoy. Ug kini mga kahoy namunga og nagkalain matang sa bunga matagbulan sa tibuok tuig throughout the year. Okay? So, matag buwan ana ay tibuok nga bag-o nga ani sa nagkalahin lahi nga klases bunga nga gikan nining mao nga mga kahoy. Og dinhay nag-ingon nga ikaw ug ako didto sa eternidad mahimo nato sa pagkaon sa bunga sa maong kahoy, the very same tree nga gitanom didto sa hardin sa Eden. Ang nakalahi lang kay ning higayuna walay gidili without prohibition. Ug busa wa tay problema ug makakaon ta niini. Okay? Now, nagakuha ka ba sa tinuon nga hulagway nining dapita? Di ba unsa ka mabuluko niini? It's really phenomenal, di ba? Okay. Sa katapusan, ang katapusang butang mao ang suba sa kinabuhi nga atong mabasa diha sa mga bersikulo 1 ug 2. Sa in English, and He showed me a pure river of water of life, clear as crystal, proceeding from the throne of God and of the Lamb. In the middle, karon sa Binisaya, diha sa taliwala sa iyang dalan,
o sa matag kilid sa maong suba, mao ang kahoy sa kinabuhi, nga namungag 12 ka mga bunga, ug ang mga dahon sa maong kahoy tambal alang sa mga kanasuran. Now, ang imong angay nga buhaton dinhi ining mabulokong syudad mao kini. Sunda lang ang agos tubig, ug ikaw ihatod lang kag balik ngadto sa trono sa Dios. Anay adlaw, nga kitang mga magtotoo muagi na unya nining gisgutan tang matahom nga syudad. Ug magangangara gyud tas sinudong ug tinan-aw nining lugar. Gusto? Ug diha gyud ta makaamgo, ug giunsa gyud ta sa paghigugma sa Dios. Ug giunsa gyud kita niya sa pag-atiman. How He cared for us. Right? Nga iya kitang giandaman ni ining gisgutan ta nga dapit. Ug di pa man gani ang tibuok nga langit ang gisgutan ta dinhi. Capital city ra kinis langit nga tong gisgutan dinhi. Sabta gina. Ug ang Biblia nagsulti, ug ang mga ganghaan, the gates of it, dili og dili kini sirahan. Busa, musud guwa rata niini. Gusto? O paminaw. Atong matagamtaman dinhin ining dapita ang kalipay, himaya, hudya ka, pagmaya, kauban ta nga atong Dios, ingon man ang iyang mga katawhan. Filipos 3:20. Kinsa mga lungsuranon tanan sa langit, all citizens of heaven. Hinoon, gikasubo o gikamingawan ko nga tapuson ta kining atong paghisgot bahin niini pinaagi og usa ka pasidaan, a warning. Naiing nun ta pagpugong o paghiklin o pagdili sa nasoing syudad. Paminaw maayo niini. Dili ang tanan makasod nining langit ng syudad. Dili. Tanawa ra gud ang bersikulo 8 sa kapitulo 21. Apanalang sa mga talawan, sa mga walay pagtuo, sa mga dulumtanan, sa mga mamumuno, ug sa mga makihilawason, sa mga salamangkiro, ug sa mga nagsimba o mga Diyos-Diyos, ug sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin ana sa linaw nga nagdilaab sa kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Kapitulo 21, versikulo 27. Apan dinhi niini walay bisan unsa nga hugaw nga pasudlon. Ang naghimo og mga dulumtanan o bakak, kundili sila lamang nga nasulat diha sa basahon sa kinabuhi nga iya sa nati nga karniro. Ang Biblia nagasulti nga wa ka unta makabuhat sa bisag usa nining mao nga mga sala, ug unya dili ka makasod sa langit. Wa kini mag-ingon nga wa ka unta makihilawason o sexually immoral, o wa ka unta mamakak. Wa kini mag-ingon niya na. Nagsulti lang kini og kung mao kanay imong matang sa pagkinabuhi, wa ka na nimo hinulsuli og nagapadayon ka lang sa pagkinabuhi, sa maong matang sa pagkinabuhi, ug naglikay ka sa kahigayunan nga gihatag sa Dios diha nimo nga pasayloon unta kaniya niya ng salaa ug talikdan nimo kana aron ka makapahimulos unta sa pagkabalaan. Paminaw. Kung magpadayon gyud ka sa pagkinabuhi sa mong matang sa pagkinabuhi, nga way pagpanumbaling nimo sa gitandag tanyag sa Dios nga kapasayloan, nan dili og dili kagayod makaadto og makasulod sa maong balaang syudad. Sanglit, wa ka man muhimog paghinulsol o mitanueo og busa, dili ka maluwas. Og paminaw, nagaingon ang Biblia
O ang mga tao nga mauray makasud sa gisgutang syudad, mao ang mga tao kansang mga ngalan makit-an nga nasulat didto sa basahon o libro sa kinabuhi sa Iyas Cordero, the Lamb's Book of Eternal Life. Ang buot ipasabot kadtong mituo kang Ginoong Jesucristo, mga buhat kapitulo 16 bersikulo 31. Ug paminaw pa gyud, wa kini exception. There are no exceptions. Walay bisag usa ang makahimo sa pagpangatarungan o pagpakiglantugi nganong dili siya makasuod dinhi. Kung wa ka mo tuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluwas o Ginoo, dili yung ka pasudlon o dili yung ka makasuod sa maong syudad nga taon-taon na natong gisgutan. No exception. Kasabot ka? Busa higala. Ayaw pagpakabutabungol ni ining pagdapit kanimo kay basig ugma ulahina. Sa katapusan, sublion ko sa pagdapit kanimo. Tumuo ka kang Ginoong Hesukristo ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namong langit nun, nagapasalamat kami kanimo niining grasya kamong gipahimuslan nini higayuna. Grasya nga pagtudlo bahin sa pagpadangat namo nga imong mga anak. Inigbiya namo ning kinabuhiya ang dapit nga dayon namo nga pagapuy-an ang langit nung syudad. Nagaampo kami nga kining pagtulon-ana makadugang sa among kadasig sa pagkabot sa among tumong sa Kristohanong kinabuhi nga mao ang espirituhanong pagkahamtong. Salamat o Dios sa kaluwasan nga labihan sa kadako nga among naangkon pinaagid lamang sa among pagtuo lamang kang Kristo lamang. Kini among gipasalamatan tungod lamang sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesukristo, among manluluwas. Amen.